What's up mga ka-Atsup? Welcome back sa akong channel. Adto na po tayo video karon. Padto mi ani og Mati City mga ka-Atsup. So every time pod nagabiyahe mi kung magmotor, nagaagi mi diri sa Mary's Woods, diri sa Barangay Puntalinaw, Davao Oriental. Nindot ni diri mga ka-Atsup kay pwede mo makapahulay. Tapos nagadagkot pod mi diri for protection. Kung bago pa lang mo diri sa akong channel mga ka-Atsup, palihog kog like, share, comment ug subscribe. O pakipindot na lang pod ang notification bell aron updated mo sa akong umaabot nga mga videos. Daghang salamat.